Hello, higala, mga igsoon ka sa Ginoo, niining adlaw, kini inyong alagad, Pastor Dudes. How dyan? Kalipay nako igsoon ang pakigsulti kanimo karon. Wala ko nasayod unsay imong sitwasyon. Naba ikaw sa kabalaka karon, naba ikaw sa balatian, naba ikaw sa kalibog, naba ikaw sa kakapoy, na din ikaw igsoon mibati na og kahasol, kalaay, kaway nada sa kinabuhi. Tungod ba siguro, tungod kay nabugatan ka sa iyong problema, pagpanginanglan, o unsa nga sitwasyon nga diin nakatubol sa imong hunahunag pagbati. Apan igsoon nining higala, nining orasa, higala ako magaingon kanimo. Nga Dios dunay kahangawa nimo. Duna say paghigugma kanimo. Doon na say plano nimo. Doon na say tuyo nimo. Tuod man igsoon nga kung masayod ba ikaw, kung nasayod ikaw, nga ang kaaway bot lamang mo guba og muhasol kanimo, mupildi kanimo. Apan hindumi igsoon sultian ko ikaw. Nga ang kamatayon ni Kristo Jesus ibabaw sa krus, mao katoy naghatag og kumpletong kadaugan kanato. Gikinanglan lang nga ikaw ug ako mutuo, musalig kaniya. Nga 2,000 katuig nang milabay, gibayra na ni Kristo ang tanang tunglog sala sa kalibutan. Sayang kamatayon dito sa krus maotoy budhi sa atong kadaugan ug kaluwasan. Apan igsoon higala, sultian ko ikaw. Simple lamang ang buhaton nato, buhaton nimo, buhaton nato, dawaton nato si Kristo. Sumala sa gingon sa pulong sa Dios nang tanan mo tuo mo salig kanya di malaglag apan makabatlog kinabuhing dayon. Mingon ang pulong sa Dios, call unto me and I will answer thee and I will show you great and mighty things which thou knowest not. Tawag ako ninyo, sampita ko ninyo, ako magatubag kaninyo. Magahimo ako mga dagkong butang, mga milagro nga din wala pa ninyo nasayri. Ikson bot ba ikaw milagro? Nangandoy ba ikaw kasulbaran? Nangandoy ba ikaw kalipay? Nangandoy ba ikaw kalinaw? Ang sulbad niya na igsoon si Kristo. Tungod kay ang kamatay ni Kristo sa krus, mo'y sulbad sa tanang matang sa problema, ibabaw sa yuta. Igsoon ang kaluwasan nga gitanyag ni Kristo. Madawat lamang nimo kini kung ikaw musalig, musampit kaniya, mutuo kaniya. Imo siya ang kunon, dawaton nimo siya. Nga si Kristo lamang wala na ilain. Dili ang imong reliyon, dili ang akong reliyon. Si Kristo ang dalan. Mayroon si Kristo ako ang dalan kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makanto samahan sa langit gawas nga ni kanako. Igsoon si Kristo ang atong dalan. Siya ang tinuod nga punuan sa paras. Ikaw ug ako mao ang sanga niini. Mingon ang pulong sa Dios. Kung dunay sanga nga makaplagan nga patay sa usa ka punuan, mas maayo kining putlon ug isugnod kini. Igsoon ni gala dilit buot ang Dios nga ikaw ug ako malaglag. Apan bot sa Dios nga ikaw ako managkabot sa paghinulsol, pagbiya sa sala. Tungod kay ang pagbalik sa Dios sama sa kawatan nga moabot siya sa takna ang walay usa nato nga nasayod nini. Igsoon di pa ulahi ang panahon. Ayaw sayanga imo mga adlaw katuigan. Bisan unsa nimo ka busy, unsa imong trabaho, unsa imong transaction. Ayaw kalimti ang Dios. Ibutang si mo kasing-kasing unahuna nga dunay nahigugma kanimo, hingpit nga gugma nga mao si Kristo. Namatay tungod og alang kanato. Salamat kita nga si Kristo wa nagpabiling patay apan buhi sa igsoon sa walay katap. Og nagsaad siya sa pagbalik pag-usab dili tungod sa sala apan aron pagkuha kanila nga naghulat kaniya. Igsoon higala gimahal ka pag-ayo ni Kristo. Ang Dios nay plano kanimo. Busa dangop sa Dios, pagpaubos sa Dios, hinulsuli ang imong makapakyasan ug kakulangon. Pagbasa sa pulong sa Dios, tungod kay ang pulong sa Dios mo'y atong mapa sa atong kinabuhi nga makaplagan atong tinuod nga bahandi nga mao ang bagong langit ug bagong yuta nga mao si Kristo ang hingpit nga bahandi sa atong kinabuhi. Usa igsoon, salamat sa iyong pagpaminaw nining takna karon. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Kini inyong ubos nga alagad si Pastor Dudes Haljan. Bye-bye.